Nining mga oras sa hello sa inyong tanan o gatong makauban sa linya sa atong komunikasyon. Walay lain kundili gikan sa Radyo Kokak ang ato ang amigos sa ato ang gikan sa Davao del Norte o sa Davao de Oro asa ka karon Sir Dexter Visitasyon mayong gabi. Yes, kadang pang Carlo, may gabi. Good evening usab sa atong mga sukinting paminaw karong gabi una. Karong adlaw daghan-daghan yung taga mabalita. Gikan din sa probinsya sa Davao de Oro, di lang katong linog nga nahitabo kaganina. Okay. Kalit-kalit po itong linog nga nahitabo, no? Noon ito ang pagkitabo ato, wa jud ko kabantay po nga milinog di ay. O kusog-kusog na itong hitabo ato. 6.7 ang 6.4 magnitude. Sir Dexter subay sa datos sa 6.4 Peoples kaganiha. Oo. Diri sa probinsya sa Davao de Oro, halos tanang LGU gayod nag-suspindi sila sa klase. Way klase kaganina gipapauli ang mga bata aron masiguro ang kaluwasan sa mga estudyante. Yes. So kaganina nakita nato pag human yung linog ang mga kabataan nato manguli sa ilahang tagsa-tagsa ka mga panimalay. O gawas pasab nga hatod karon na kadang pang Carlo wala pa gibalik ang kung unsa ba kung aduna may klase ugma or susihon ba kung unsa bay nahimong epekto sa maong linog kaganina. So mo lagi no ako nakita no nga sa datos dire kay asa man ka giplastar karon na baka sa Davao de Oro o sa Davao del Norte, Sir Dexter? Ani ata sa Davao de Oro karon. Okay. Karong gabi na. Yes. Actually kaganina usab gawas sa maong linog nga nahitabo usab ang panagtigom kaganina sa mga lokal nga lideres sa lungsod sa Nabunturan. Mitambong usab kaganina si Braul Mabanglo, ingon man si Congresswoman Maricar Zamora, ingon man si Congressman Jung Sunisa. Kauban sila si Mayor Mayrosel Balili ang mayor sa lungsod sa Nabunturan o si Vice Mayor Serian Aiko Riterba ug ang mga SB member, si SB member Rodel Balili. O ang nakanindot pa niini kay nahimo nilang bisita ang kining si Congressman Jose Alvarez nga taga Palawan, congressman siya sa ikaduhang distrito. Ang gihimong panaghisgot kanina bahin niini nga proyektong patubig alang sa lungsod sa Nabunturan. Taon-taon na ni nga problema kining patubig sa lungsod sa Nabunturan na kadang pang Carlo. Gani daghan ang mga katawhan ni ini nga nagsalimuan gayon gumikan sa problema sa tubig sa maong lungsod gumikan kay maingon nato nga way klaro ang gigikanan sa tubig. Kaniadto adunay kung di ko masayo adunay gihimo niini nga solusyon unta apan ang nahitabo wala kini madayon. So karon ang problema karon kining tubig sa lungsod sa Nabunturan. Kaganina gihimo nila ang panaghisgot aron masolusyonan kini nga maong problema unta karong tuiga aduna nay nindot nga solusyon ni ining maong problema sa patubig sa lungsod sa Nabunturan. Ipasalamatan usab ni Vice Mayor Serian Riterba kaganina si Kapitan Eugelio Agulo Jr. nga mao'y nag-assess sa pag-inspect sa area nga mao'y tinubdan kung sa maong patubig unya nga pagahimuon diya sa lungsod sa Nabunturan. So we hope nga magmalampuson kini ilang gihimo karon nga solusyonan kining problema sa patubig diya sa lungsod sa Nabunturan. Unya sa laing bahin pa usab kadang pang Carlo ang kining ato ang senador Bongo ni ato nga milabayng adlaw na mahagi kini og tabang sa mga pamilyang nasunugan dito sa Barangay Addition Hills, Mandaluyong City. Niadtong Enero 5. Personal niya kining gikumusta ang kahimtang sa mga apektadong pamilya sa sunog nga nahitabo niadtong Disyembre 27. Ingon ani ni ato ang senador ang gitan-aw gyud niya ang mga kaayuhan gayud sa mga katawhan labi na kadtong mga naapektuhan gayud sa mga trahedya. Gibuhat ang pagbisita sa evacuation center dool sa Andres Bonifacio Integrated School isi paspas ug agara nga tubag sa maong insidente. Matag pamilya kadang pang Carlo nakadawat gayud og cash assistance, mga pagkaon, bitamina ug mga t-shirt, sudlanan sa tubig, baldi packs ug mga bula. Lakip na ang electric fans ug barriers isip unang tabang alang sa ilang adlaw-adlaw nga panginahanglan. Matod sa kampo ni Senador Bongo, padayon ang ilang paningkamot sa pagtabang sa mga biktima sa kalamidad aron makatabang sa ilahang pagbangon o pagpadayon sa kinabuhi. O gawas pasab niya na niadto usab nga
laing adlaw, baguhay lang. Ang Okay. kining malasakit team usab sa tuang Senador Bongo nag-abot usab og tabang sa mga biktima sa pagbuto sa kini dito sa Matalam, North Cotabato. Mm-mm. Nagpaabot ang malasakit team ni Senador Bongo og tabang sa 24 ka mga individual nga naapektuhan sa pagbuto sa granada dito sa barangay Dalapitan, Matalam, North Cotabato. Mm-mm. Ang maong insidente nahitabo niadtong Enero 1, alas 12 sa tungang gabi o gisundan dayon sa pagbisita o pag-abot sa suporta niadtong Enero 2. Ang mga biktima nga naglangkob sa napulo ka hamtong 14 edad karon ginadawat o ginaatiman sa nagalain-laing pasilidad lakip ang barangay Dalapitan OPD, Malang District Hospital, Malang Medical Specialist ug Cotabato Provincial Hospital. Matod sa kampo sa tuang Senador Bongo padayon ang ilang tabang o pag-alalay sa mga apektadong pamilya samtang sila nagapailawom sa pagtambal o pagpaningkamot nga makabangon gikan sa maong trahedya. Mm-mm. Before So pa nakaingon Sir yes. Dexter, no, ako nang basahon ni nga kaganihan, no, sa Feebox, no, kay ang reported intensity subay sa na naman ka sa Davao de Oro, nabati ang maong linog nga in magnitude 6.4 kaganihang alas 11:02 ang takna sa buntag, intensity 4 sa Mabini ug Maragusan sa Davao de Oro, samtang intensity 3 sa Laak, Mako, Mawab ug Mongkayo sa Davao de Oro. So ugang instrumental intensities ambot lang kung naabot din ang Davao de Oro, pero mao namang reported intensities, no. Medyo layo man pud, no, ambot lang kung nabati man ka wala ka sa ingon kaganihan nimo nga wala nimo kabantay nga niuyog kaganihang alas 11:02 sa buntag. O gani. Pero actually sa akong mga silingan, nakabati sila sa maong pagdinog. Mao man. Ambot ba nung nagunsa ko ganina nga wa man jud ko nakabati gyud ana diri ra man unta ko. Mao gani, oo. So, ako ang naimutang. Pero actually wala man hinuntay nakuha nga casualty kung aduna ba'y mga naangol sa maong linog kadang pangkarlo. Yes. Diri sa lungsod sa Compostela subay sa tuang na mga nahagpat wala man, zero Oo. casualty ang maong panghitabo kaganina. Yes. Pasalamatan nato kini nga maong hitabo. Oo, og kaganiha man god ang kabomberohan sa Dakbayan sa Davao, ginabantay man god ganina after sa press con nironda man god ang mga kabomberohan kung naabay nakit-an nga buak sa mga gambalay or dili ka sa mga gusali nga naapektaran. So far wala man gyud, no, wala gyud nakit-an nga distroso diya sa kaganiha atol sa nahitabong nimo. O gani ni gawas man gud ang ubang mga tao, pero kami man gud ganina sa media kay di man mi ka hawa kay ang uban ni hawa man gud tungod sa nahitabo kaganiha, ug gani ni uyog man gud ang chandelier sa usa sa mga hotel kung asa giplastar ang mataga cinema nang press con sa Davao Peace and Security Press Corps kaganiha, Sir Dexter. Grabe kayo ba? So apektado gid mo kaya naman di mo sa second floor. Dapat Mezzanine kagad floor gid ninyo. ni. Sa mezzanine floor nahimutang ang katong sa hotel nga among gikahimutangan na Sir Dexter, no. Pero so far wala man kayo, maragani wala mi nagpanic. Oh, mao man delikado gud no kanang magpanik ba. Pag-ihay hinog panagan. Mao na magkabunggo ay hinuon. Oo. Pero so balita, Sir Dexter, na nahagpat sa imong gikahimutangan. So para sa pagkakaroon katura nga mga balita ang ako ang nahagpat, pero una ako man namilit ako sang timbayaon ato ang mabdi kong mayor diha sa lungsod sa Nabunturan, Mayor Mayrosel Maymay Balili, o ingon man ato ang Vice Mayor, Vice Mayor Sirian Aiko Riterba. Ingon man ato ang mayor diha sa lungsod sa Montevista kadang Pangkarlo. Unta makasuroy ka sa Montevista no aron imuhang matilawan ning lami ang bingka ni Mindang diha sa lungsod sa Montevista. Unya pohon kung naamay mga pahitabong nga mga okasyon tawagan ta unya ka. Yes, aron mga pohon. Untag bingka diha sa bingkahan ni Mindang. Oo, wala pa ko ka duaw aning munisipalidad sa Montevista, no, pero sige lang kay at least tungod nimo at pinagi nimo masuroy yan pud nako ang uban pang mga lugar sa Davao de Oro. Kay at least pohon sayang ato ang Diwanag Festival unta nagkuyog ta adto. Pag-cover unta adtong pag-abli unta sa Diwanag Festival kaya ato ang mayor adto
nangimbitar siya ato aron masaksihan sa kadaghanan ang maong pag-abli sa Liwanag Festival. Pero sunod po uban-uban unya ta dinhi sa Davao de Oro. Yes. So para kadang pangkarlo kana ra akong mapahatod nga balita gikan dinhi sa kung nahimutangan karon sa Davao de Oro. Kini ang inyohang kuya sa kahanginan, Kuya Dexter, bisitasyon sa programang Kadangpan Digital. Mayong gabi ka na tanan.